Maayong hapon sa mga kaigsuonan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Lakip pa mga overseas Filipino workers, ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Karong hapon sa Bisaya gyud, usa ka pamilya tubong Dinagat Islands ang atong tabangan sa atong Operation Tabang. Iambit usab ang ilang programa para sa mga kabatanunan si Sangguniang Kabataang Barangay Pili Siquijor Chairman Rica Amahit. Bag-ong Malasakit Center update ang ihatod kanato ni ASEC Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Inspiring story pod sa usa ka working student o vlogger gikan sa Mandaue City ang atong itanyag sa atong Bisaya Pride. Og sa atong lamian na segment, ipakita sa PV Grill gikan sa Surigao City ang ilang best seller na chop suey. Puno sa serbisyo publiko ug inspirasyon ang ipakita sa ato karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pong mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao City. Ug makita sa RMN social media platforms ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo contact sa Bisaya Gyud sa among hotline 0947-486-0291. Like, share, and message dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, ang Department of Agriculture, Central Visayas, mi turnover sa pipila ka mga post-harvest equipments ug supplies ilalom sa Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita nga nikabat sa kantidad duol 500,000 pesos ngadto sa tulo ka mga farmers association sa Cebu. Ang mga farmers association mao ang Kubkawa Multipurpose Cooperative sa Barangay Adlaon, Cebu City, Bukid Multipurpose Cooperative sa Sunog Balamban, Cebu ug Salamanca Farmers Association sa Ginatilan, Cebu. Sa Region 10, giaghat ni Cagayan de Oro Assistant City Treasurer for Operations Engineer Leonil Mistula ang dulaan sa 3,500 ka mga stallholders sa kamerkaduhan sa Kugon, Carmen ug Westbound nga magpa-renew sa ilang business permit sugod karong Pebrero 1 hangtod Pebrero 28 ning tuiga. Gitataw usab ni Mistula nga wala extension kung lugway sa business permit renewal sa kamerkaduhan karong tuiga. Busa, mapahamtangan sa penalty ug surcharge kadtong mapakyas pagkuha sa business permit sulod sa gitakdang panahon. Sa Region 13, 175 ka mga mag-uuma sa Surigao City, Surigao del Norte ang nakadawat og ayuda sa Cash and Subsidy Program for Marginal Farmers and Fisher Folks sa Department of Agriculture. Ang CFS MFF nga gipunduhan sa Bayanihan to Recover as One Act or Bayanihan 2 tumong nga tabangan ang mga kwalipikadong farmer beneficiaries sa sektor sa lubi, tubo, fishery nga maglakip sa mga indigenous peoples. 65 ka mga indigenous peoples, 101 ka mga mangingisda ug 9 ka maglulubi ang nakadawat og 5,000 pesos. 3,000 pesos nga cash voucher ug 2,000 pesos nga food subsidy nga adunay 25 pesos nga kilo nga bugas, duha ka tray sa itlog ug manok. Daghang salamat, Jay. Usa ka pamilya nga taga Dinagat Islands ang miduol sa atong programa busa sa atong Operation Tabang atong gitubag ang ilang gamay na hangyo. Let us watch this. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagkwentuhan ka, pero ang totoo, grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Sa tabang sa mga opisyal og tanod sa Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City, atong natultulan sa Bisaya Gyud Team ang gipuy-an sa pamilya ni Jinky Kapugan Escope. Tubong Dinagat Islands, sa edad na 14, gipili niini ang iyang pamilya aron muuban sa iyang trato kaniadto aron ikyasan ang iyang pait na giagyan. Milabay ang usa ka dekada, kauban ang tulo ka mga gagmayng mga anak ug ang imbana nga usa ka construction worker sa Batangas, nakipuyo sila Jinky sa bangketang balay sa ilang paryente. Naghanap pa kami ng kung hain kami maka jackpot ng swerte. Kung dinhi ba o didto aba sa lugar ng Siargao o sa Dinagat. Kaya nagpunta kami dito. Nagkari kami dinhi, nagbaka sakali kami na makakuan ma. Ayos yung trabaho. Pag-ambit pa ni Jinky, gisultihan na sila sa tagiya na sa umaabot na Marso, ilang ipaayo ang balay na ilang gipuyan nga gikabalakan nila kung unsa na ang ilang kapuyan. Wala man siya mulaong na pahawaon na basta pag nagsinyas ra siya na kailangan ng magkuan kay para may jay kabalhinan dajon kay ipaayos na ang bayay. Pero inday lamang kunhain kami manghanap na sadnan bayay. Kaya naman halos diri maupahan. Daon man pero mahal sab ni man alang magkuan ra kan kami, mag-upar kan kami, di na lang kami mga mangaon. Siyempre, kailangan mo din budgetin yung sahod nakakarampot para sa ano? Para sa mga bata, para sa utang, para sa ganito, sa bahay. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagkwentuhan ka pero ang totoo, grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Kaya bisan gamay ra ang sahod, paigo-igoon ra basta makakaon ra ang mga anak. Mura jay importante basta jay mahuy-an, jay matulugan. Okay na ako daw. Okay na ako sa ganun. Kung mahatagan lamang sila og higayon, gusto na lang sa pamilya ni Jinky na mobalik sa probinsya tungod sa kalisod silang kinabuhi sa Manila ug para na pod iyang mapatambalan ang iyang sakit sa tutoy. Tungod niini, nadesisyonan ni Jinky na mangayo og tabang sa Bisaya gyud. Sa pagkakaron, unhan lang sa natog hatagan ang iyang pamilya og pagkaon, gatas ug diaper aron makuha-kuhaan ang iyang hunahunaon. Salamat sa Bisaya gyud, may proud ako na Bisaya ako. May t-shirt kaming Bisaya gyud. Salamat Karajaw sa Ijo Tabang. Samtang, giadtuan usab nato ang Barangay Hall sa Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City, aron hatdan og tabang ang mga biktima sa sunog niaging kaduhang semana sa Enero. Sa panguna ni Kapitan Joel Bacolod, ang Barangay 176 Bagong Silang ang kinadakang populasyon sa tibok Pilipinas. Busa sa kalamidad o katalagman, kinahanglan sad gyud sa barangay ang suporta. Dinhi atong nakihinabi ang Barangay Executive Officer na si Rolly Cebu, usa pod ka Bisaya na tubong Surigao ug Masbate. Naistorya ni XO Rolly ang katalagman na nasinati sa ilang barangay pila lang kasemana human sa bagong tuig. Kaya sa mga nangyayari, lahat ng kalamidad, mga sakuna ba sa among barangay, talagang hirap ang among barangay na tugunan sa Tagalog pa lahat. Kaya salamat sa nagbibigay ng mga suporta, tulong, ayuda. Gikan sa pareha sa inyo sa Bisaya Gyud at sa Isda Movement. Salamat kay Secretary Andanar sa PCO, PCOO. Salamat, Secretary, sa imuha bulig sa amuhang barangay. Ay kung asahala namon ang among ira tulad ng itong buwan na to na kami nasunugan, 33 families. So, siyempre di na kaya naman tulungan ng barangay na sa dami na mga na-damage nila dahil ubos talaga ang bahay nila. Adunay pahinumdom si XO Rolly sa mga residente para malikayan ang mga trahedya. Yun nga, hindi kami man na, mas Tagalog pa, di naman kami nagkulang pa sa paalala. Kaya ang paalala ko sa mga kabarangay namo diri sa Bagong Silang na maghimat-himat naman sa mga gawain ba, gawaya, mga anak nila, kung magsaing ba, o magluto diha, kung ang gamit nila na panluto ka ng kahoy, ingat po. Kung gas naman, check palagi kung naay leak o kaya may tumutulok yung tangke ng gas. Kasi pag nasablitan og posporo na o kaya lighter, wa na. Kapartner nato sa Bisaya gyud sa paghatag ani nga tabang ang Isla Sagip Dagat Ako o Isda Movement sa panguna ni Ray Dorona aron matabangan ang mga biktima sa kalamidad ug trahedya. Daghang salamat sa pamilya ni Jinky sa pagsalig sa atong programa. Nagpasalamat po ang atong programa sa Isla Sagip Dagat Ako Isda Movement sa pagsalig sa atong programa aron mahimong tulay sa mga nanginahanglan ug sa mga biktima sa sunog ug kalamidad sa Barangay 176 Bagong Silang, Caloocan City. Salig lang! Makabangon ra lagi mo. Kinsa pa may magtinabangay kun dili kita ra pud nga Bisaya gyud. Sa atong pagbalik, paminawa ang sugilanon sa usa ka 4 anyos na bata nga adunay intestine infection gitabangan sa Malasakit Center. Ato pod makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Pili Siquijor Chairman Rica Amahit. Tutok lang, we will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Taduran ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back, mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanar. Gibisita nila Senador Bong Go og Office of the Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Dino ang usa sa mga malasakit center sa Luzon aron pagsusi sa operations niini. Giabunuhan usab ang pundo nga magamit sa ospital aron padayon kini nga makatabang sa mga Pilipino nga nagkasakit. Alang sa dugang detalye, ania si OPAV Assistant Secretary Janji Gonzales. Maayong hapon kanimo, Asek Janji. Daghang salamat, Sec Martin. Niadtong January 28, ibisita si Senator Christopher Lawrence Kuya Bong Go sa Malasakit Center sa Dr. Fernando B. Duran Senior Memorial Hospital sa Macabog, Sorsogon City. Kauban sa atong senador ang gisaligan sa Malasakit Center nga si Asek Girly Veloso. Ang Malasakit Center sa Fernando B. Duran Senior Memorial Hospital giablihan alang sa pagserbisyo sa mga taga Sorsogon niadtong July 8, 2020. Gihimo ang pagbisita aron ma-check mismo sa amahan sa atong Malasakit Center ang operasyon niini lakip na ang presensya sa atoang partner agencies. Gi-turn over usab ang check nga nagkantidad og 3 million pesos isip pag-abuno sa mga nagasto sa Malasakit Center sa hospital. 53 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. Sunod semana, ilusad ang ika-100 nga Malasakit Center. Ato kanang masayran kung asa kini ibutang sa musunod nga mga reports. Sa Cebu, gitukod ang 11 malasakit center sa nasod nga nahimutang sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Pagkakaron, aduna nay lima ka malasakit center sa tibuok probinsya sa Sugbo. Usa niini ang Malasakit Center sa Talisay City District Hospital. Usa sa mga beneficiary niini taga Dakbayan sa Carcar ug tungod kay way Malasakit Center sa dihang dapita sa 12 nga Malasakit Center sa Talisay City District Hospital nagpatambal. Ania si Gian Marco Rosaroso uban sa iyang inahan. Ma'am, good afternoon. Ma'am, naunsa ang patient, ma'am? Kuan siya, ma'am, naa siya infection sa iyahang tinai. Ah, okay. Ma'am, pila yang age, ma'am? 4. 4 years old. Taga-asa gani mo, ma'am? San Isidro, Perelos, Carcar. Ah, okay, Carcar. Ma'am, unsa di mo na-admit, ma'am? Sa Talisay District. Talisay. Ang anong dito man mo sa Talisay District, ma'am? Kuan kay naaman sila ay Malasakit Center dito nya napoy nakasulti na mo nga kuan niya mas dool pod sa amoa. Ah, okay. Unya, ma'am, kanang pilay inyong bill, ma'am? Naa sa mga 30,000 gyud. Nya, pilay na bayaran ninyo, ma'am, sa inyong bill? Wala gyud so far. Pasalamat gyud kay mga wa gyud minabayran bisag piso. Mapasalamaton ra gyud ko sa ilang programa. Daghan gyud silang natabangan parehas na mga dili ka afford og bayad. Salamat gyud kaayo. Ang atong kauban nga si Assistant Secretary Girly Veloso mao ang miawhag sa pamilya ni Gian sa pagdangop sa Malasakit Center sa Talisay District Hospital aron malibre ang ilang hospital bill. Alang sa atong tigpaminaw, kung anaa ka Kung kanaa kamoy kaila nga nagkinahanglan og financial medical nga hinabang, mamahimo ra gyud nga i-refer kini sa atong mga Malasakit Centers. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales. Maayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center updates, Asek Janji Gonzales of the Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Sa niagi lamang na semana, na hatagan ta og higayon na maila-ila ang atong mga youth leaders gikan sa probinsya sa Cebu, Siquijor ug Dumaguete. Ang mga youth leaders na atong kapartner sa pag-ambit sa mga programa sa kagamhanan ngadto sa mga katawhan aron mabatok ang fake news. Karong hapon, atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Pili Siquijor Chairman Rica Amahit. Maayong hapon kanimo, Rica. Maayong hapon pod, sir. O maayong hapon pod sa tanang taga Siquijodnon. Rica, pwede ba nimo i-share sa amo ang mga programa and initiatives sa inyong sanggunian para masiguro nga luwas ang inyong mga kabarangay ug frontliners sa COVID-19? Sa una pa lamang nga pagawas aning virus nga ginatawag nga COVID-19, nagkahiusa mga kabataan diri sa Barangay Pili inubanan sa mga maabtik nga barangay council nga muadto sa balay-balay sa mga katawhan aron ipahibalo og unsa gayud ka risky kini nga virus o gipahibalo usab kanila og unsay angay nga buhaton, unsay angay nga pagahimuon. Og example, mogawas sila sa balay nga kinahanglan usab sila nga mag face mask o kanunay gyud nilang daladalaon ang ilang alcohol og mogawas sila sa ilang mga panimalay. Og sa kami pong mga SK chairman sa province of Siquijor, nag-initiative usab kami nga paghimo sa mga face shield aron maihatag namo sa mga frontliners sa tibuok probinsya sa Siquijor. Og ubang pod niini, amo pod silang gipanghatagan og ilang snacks. Dako nga epekto sa COVID-19 sa mental health and sadly medyo mitaas ang suicide cases sa inyong probinsya. Rica, unsa nga programa sa inyong sanggunian ang inyong gihimo aron luwas ang mental health sa mga kabatan-unan? Yes, oh, dako gyud kaayo siyang cases, nagkadako gyud ang cases diri sa kuan sa probinsya sa Siquijor kanang suicide. So mao to nga ang Sangguniang Kabataan ng Siquijor aktibong ni suporta sa mental health advocacy sa province of Siquijor. Maong ni himo mi og Siquijor Mental Health Task Force. Dayon, nipahigayon pug mig mga programa nga parehas anang painting contest, filmmaking contest, songwriting contest og symposium para sa mga kabatanunan aron ma-aware sila or makuha nila og unsaon nila pag kuan sa ilaang kuan nga dili na sila ma-stress, dili sila magpadalaan ng ilaang gibati. Og mo pud ning rason nga nung ni kuan ni come up mi ani nga mga contest kay para while naga-stay sila sa ilaang balay, napud sila yung mga kalihukan nga makabisihan sa ilaang utok. Karong 2021, unsa nga mga programa ang kinahanglan atangan sa mga kabatan-unan sa Barangay Pili, Siquijor? Una is ang School Donation Drive Balik Eskwela Project. Kani siya, tumong ni namo siya nga ipahatag yun sa katong mga kabatan-unan nga poorest of the poor, og usa pod sa among target niini is katong mga elementary student nga di gyud ka kan nga maglisod. Then pagkahuman is magpakuan pug ko og symposium para mental health o ganing You for You Teen Trail o ganing Heart to Heart Talk. Then ang usa pod sa ko ang programa pod is ang SK Bayanihan para sa Kalikasan Program. Ang include ani is ang clean up drive og ang tree growing project. Og usa pod niini ni-adapt pod ming mga taga Barangay Pili ug ang SK Council sa Ordinance sa province nga kinahanglan nagi backyard najoy garden sa backyard ang mga katawhan. Then usa pod og last nga importante gyud kaayo nga para nako is ang disaster risk reduction awareness og first aid training. Lastly, imong message alang sa mga kabatanunan. Ang ako mga mensahe sa mga kabatanunan karon is please mo follow lang gid ta sa mga kuan, mga health protocols nga gikan sa atong executive order o nga unya maminaw pud kita sa atong government page o sa atong spokesperson. Dili kita magpataka-taka og tuo anang mga fake news nga sama sa mabasahan nato sa Facebook o kanang madunggan natong tabi-tabi sa mga kasilinganan nga walay tarong source, kay kini mo cause ra ni siya og panic sa mga katawhan og ang madaot ra pud niini kay kita ra pod. So dapat let us not forget to take good care of our mental health, as it would be the one necessary step to help the provincial health of Siquijor to take good care of yourself. Daghang salamat. Daghang kaayong salamat, Sangguniang Kabataan Chairman Barangay Pili Siquijor, Rica Amahe. Sa atong pagbalik, andaman ta og lamian nga dish sa PV Grill gikan sa Surigao City. Ato pong makauban si RJ Bula o mas naila nga RJ Bulls, vlogger nga taga Mandaue City, ang atong Bisaya Pride. Don't go away, we will be right back. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media. Welcome back, mga higala, sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanara. Political science student, construction worker, hall cleaner ug wow, usa pod ka gym instructor. Ug karon sikat pod ang iyang video sa social media na mala Nas Daily ang datingan, diin na recognize siya sa mismong content creator ug influencer na si Nas. Makauban nato karon aron mapaminaw ang iyang inspiring story, si RJ Bula o si RJ Bol, social media world, ang rising vlogger sa Mandaue City, atong Bisaya Pride. Mayong hapon, RJ. May hapon po, sekretary. May hapon sa tanan na dira. May hapon. May hapon. RJ, imong gidungan ang imong pag-eskwela o pagtrabaho. Ug sa mga wa pa nakaila nimo, can you share to us kung kinsa ba gyud si RJ Bula? Og how did you start your vlog? So, una, usa ra jud ko ka estudyanteng simple lang jud kayo nga medyo kugihan sad kay labi na kamagwangan ta. So karon na ako'y duha ka trabaho, ini gabi construction worker ko, eh, ibuntag mag hall cleaning ko. Usahay usa ko ka gym instructor kung naay manawag. Nagsugod ko aning vlog nako, una nga paglingaw-lingaw lang, pag kabuang sa kagalingon, katawan og syempre pangitag paagi para mapagaan akong kaugalingon sa oras sa pandemya kay medyo kabaw na ka. Naguba nga to ang paginigayon sa uban ba. Yan po. Witty and informative ang imong mga videos og Filipino version kuno ni sa sikat na Nas Daily. How did you come up na kini ang imong napili na vlog style? So, nakabantay na mo sa atong panghitabo sa nasod, perti ng batia. Karon, gigamit ko ni akong paagi sa pagla vlog para maghatag og impormasyon sa katawhan ug para nila mo apil sila og pagpatagad or pag-apil sa mga panghitabo diri sa ato ang nasod. Gamit kini siya tungod kay ang social media, grabe nga channel, daghag tao nga motan-aw. So, mo inspire ni siya sa tao, mo impluwensya ni siya mga butang nga nagdagan sa ato ang nasod, sa politika man o sa bisag unsa. Congratulations diha kanimo, RJ, tungod kay recently nakuha ka nga scholar sa Grab for Good program ni NAS ug sa kumpanyang Grab. Diin personal nimo kining nakaistorya, unsa man sad ang reaksyon ni NAS sa imong vlog style? Actually, Secretary, na ako'y contact niya, mag-text-text mi usahay. So, first time naman nagstorya mi, ganahan siya sa akong vlog. Labi na sa akong word na mga Binisaya nga gi-share sa iya ha. Wala siya problema. Kay dili man daw pagsuon tawag ana, kundi pag-appreciate sa iya ha. So, ganahan siya sa akong paagi, ganahan siya nga nay makatunan sa kuha. Pwede kay kong trabaho niya kung ganahan lang ko or pwede kong kwaon niya kung mas mo maayo pa ko. Kana kung maswertihan ta. RJ, perti ka inspiring imong pagsugod, kita namo ang imong paningkamot. Aduna ka bay advice sa mga kabatan-unan na nangandoy pod na mahimong content creator parehas nimo? Ang akong matambag lang kay palain. Palain sa kadaghanan. Pagbuhat nimo kaugalingong daan, ayaw dungan sa kadaghanan. Ari ka. Ayaw pag sagol-sagol dito. Paglingaw, uwahi ang irason ang pagpalipay sa uban, pagserbisyo sa nasod, usa na ang kwarta. Paglingaw. Mao ra gyud ang tambag ninyo, guys. Lastly, tell us your social media sites diin pwede ka namong i-follow. So, maka-follow mo sa akong Facebook page nga RJ Bulls. Simple lang kayo, RJAYBULS. Og akong Twitter nga RJ Bulls ra pod. Og akong YouTube, palihog mo og subscribe mas para mas kita tagmayo mga video og mga lingaw pa. Akong YouTube, RJ Bulls ra sad. So, salamat kayo. Thank you so much, RJ. Salamat pod. Salamat po, Secretary. Salamat pod. Salamat. Dili dali ang mahimong content creator og dili pod sayon ang mahimong influencer. Tungod kay sa simple lang natong ginasulti og mga lihok na gaipakita, adunay gyud dayon kini dakong impact sa mga nakapalibot nato. Busa RJ, congratulations ang atong Bisaya Pride sa Mandaue City, Cebu. Karong hapon, usa na pod kalami nga pagkaon ang iandam para sa ato ni Chef Elmer Dumales sa PV Grill gikan sa Surigao City, ang ilang bestseller og local version sa chop suey. Let us watch this. Ilado ang Surigao City sa ilang mga sinugba ug tungod ana sa atong pagsuroy sa lungsod, atong gibisita ang usa sa mga sikat na kananan along the bay, ang PV Grill Restaurant. Pagsulod nimo sa PV Grill, malingaw ka sa cozy vibe sa lugar ug gutumon ka sa kahumot sa ilang mga potahe. Gawa sa mga sinugba, specialty sad sa PV Grill ang ilang best-selling na chop suey. Busa gitudluan ta ni Chef Elmer sa ilang bersyon sa sikat na chop suey. Ako po si Elmer Dumali, taga Canlanipa. Ako ang head chef diri sa PB Grill. Ano, awa na ako lutuon, chop suey na bestseller sa amin na lutuon. Kasi balik-balik ko ng customer kay ma lamihan nila nada tapos pilit na nila sauce. Mag-umpisa na ko ng luluto kami ng chop suey. Butangan ako ng kuan namo flavor na ako sa chop suey. Tanan namo order diri sa kuan PB. Lahat itong tanan basin bisan chops or chop suey o pansit. Ang kuan namo manok na amo flavor gadud. Amo niya amo gadud itong original na flavor, ma'am. Butangan na ako lang mo magamay ng kuan itong butter. Kunti lang at saka isang luwag na sabaw. Tapos, isa ka, kuha na ako, ma'am, na magic sarap kay di naman ako magbutang ng itong asin. Magic sarap ra na ako itong lagay dito. Saka, kunting bitsin, gamay ra na bitsin, tapos kunting asukar, saka gamay ra sad na white pepper kasi. Mahayang siya pag sobrahan, mahayang. Ano na ako na kuan inin dugay ma matig-a o dugay ma lata una carrots. Saka may sweet corn kami ilalagay. Madali lang ito, mga 5 minutos. 5 minutos. Okay, sir. Tinula. Hapok naman ang chopsuey na ako pagka-luto. Dali lang. Kung nilalap na, kung tao na kayo. Yaw pa ko sa mga kuwan, yaw ko mga ipunpuntahan ng chopsuey. Malata. Kunti lang, ang sarap. Kunti lang, ang sarap. Amo na nila namin chopsuey sa baby na special namo na with sweet corn. Kaya yung dahil ang iba na chopsuey, dahil yung young corn, pero namo whole na sweet corn kasi masarap pag may ganyan, may chicken soy sila na ibang kakainin. Pag gusto mo kare din sa Surigao, bisita lamang kamo sa kamo restaurant o sa restaurant namo na PB Grill diri sa Boulevard at tapos sa Gaisano. Bisita lamang kami diri kay kanamo mga pagkaon lamig at labi na namo barbecue sa amo chopsuey sa bisili ra kamo diri kay kusog ka namo chopsuey. Tapos anamo sa kamo maragaw sa namo kung namin kamo kay namo mga kung sa diri sa PB mga buutan o maganda mag-serve sa customer. Sa mga gusto mo bisita sa Surigao City o gusto ninyong sulayan ang ilang mga lamig na pagkaon, bisitahan lang ang PV Grill Restaurant na anaa sa Surigao City Boulevard. Daghang salamat, Chef Elmer Dumale sa PV Grill, sa imong lami na version sa chop suey. Simpleng potahe pero kabalo gyud ka na lami gyud. Maunang gabalik-balikan. Mga higala, diri natapos ang inyong programa kanunay nga Andam Motabang sa atong mga kaigsuonang Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, si Sangguniang Kabataang Barangay Pili Secure Chairman Rica Amahit, kang Asec Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, kang Chef Elmer Dumale sa PV Grill gikan sa Surigao City, o kang RJ Bulls Bula, ang kuyaw na vlogger sa Mandaue City. Magkita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao. Og matanaw sa social media platform sa RMN Facebook page o Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291. Like, share, and message sa dayon. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Amping perme mag-ampo og magkita-kita ta usab, mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud.